we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag ka natong tanan, welcome sa GMA Regional TV Live. Human sa taas-taas nga bakasyon, balik trabaho na sabta sa mga pribadong trabahoan, lakip na sab sa ato ang mga LGU. Apan ang uban, siguro nagbakasyon pa. Apan bisan asa pa man ka mga kapuso, tutok lang gihapon kita sa GMA Regional TV Live. Good morning, partner Nick. Buntag, partner May. O good morning sa atong tanan nga mga kapuso sa Central o diha sa Eastern Visayas, maadyong adlaw. O maupayan agahin nyo tanan dida. Kumusta mga kapuso? Labi na kato sa Eastern Visayas, partner May. Kaya magpakisayod na karong taon-taon. Itabo na bang linog kagahapon, partner May. No? Maghaitag impormasyon gikan sa LGU dito. Apan, pampagaan sa karong buntaga, partner May, atong inailahon kining artist, coconut shells kun may coconut yung gigamit, may lubi. Uy, interesado ko. Artwork. Grabihan, no? It's very, very nice. Mm-hmm. Oh, bisa ka ng iha mga photos, nagipada sa ato, uh-huh. Ah. Grabe, nice kayo ah. Interesado ko, Nick. Unsa yung mga gigant. Oo, giunsa niyo paggama. Uh-huh. Intricate lisod ka ang paghimo. Ni-ini. So atong pakisayran ka na later on, mga kapuso. Mm-hmm. O karon sugda na nato ang morning newscast. O ani-ana ang mga nag-unang balita. Kung ikumpara sa miaging mga adlaw na mas ni menos na mga pasahero nga pagawas sa Cebu paingon sa mga probinsya. Ang giat nga nausab karon kining pagbalik na usab dinhi human sa taas nga bakasyon. Ani ang report. Kung itandi niya itong weekend, di nakaayudaghan ang mga departing passengers sa Pantalan. Doon na pahinoy mi biyahe o regular man sab gihapon ang schedule sa mga barko apan di nakaayudaghan ang mga tao. Sa dato sa Cebu Ports Authority, November 1, doon ay kapin sa 15,000 ka mga departing passengers o ang pagawas sa Sugbo o 19,000 ang arriving o padunggo sa ato. Kining gidaghanuna, menos ra kaayo itandi sa kapin 70,000 ka mga pasahero sudlang sa usa ka adlaw samtang padayon usab ang pagpang-abot-abot sa mga pasahero nga miagi sa Pantalan sa Sugbo sama ni magikan sa Getafe, Bohol. Maayo na lang kuno nga nakakuha pa sila og ticket kay daghan-daghan na ang pabalik. Nahuman na miog kuan sa kalag-kalag ito sa Bohol. Nakapanagkot na. Yes sir. Gahapon November. Daghan pasahero ron pabalik diri. Daghan sir. Puno tanang mga chairs karon. Dili balisod pagkuha tickets. Dili man sir kay sayo man ni nagkuha ticket. Sa advisory sa usa ka online ticketing service, miabiso sila sa mga mubiyahe pabalik sa Cebu karong weekend. Doon na pamanhinon kunoy tickets nga mapalit apan limited na lang sab ang seats karong Domingo nga biyahe gikan sa Ormoc, Leyte ug Tagbilaran City, Bohol paingon sa Cebu. Maong awhag nila nga mukuha na og ticket samtang sayo pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live. Ang tag-iya sa yuta nga nangolekta og entrance fee sa mga moagi padung sa sementeryo sa Cambinocot, mitataw nga dili ang iyang pagkapildi sa eleksyon ang rason sa iyang pagpabayad. Detalye sa report ni Alan Domingo. Mitumaw ang kontrobersiya sa road access human nangayo og bayad ang tag-iya sa luna. Sa katawhan 50 per head. Ang kami sa barangay 100. Napildi man siya sa eleksyon. Eleksyon mo hinungdan kay buog wala pa eleksyon di mo ni mabuhat nga kuralon ang cemetery. Naresolbar ang isyu human gibakwi sa tag-iya sa luna ang pagpabayad o giuli usab ang kwarta sa mga tao. Siya si Floro Arcunada, ang tag-iya sa luna na pilding kandidato pagkakunsel sa barangay. Giklaro niya nga dili ang iyahang pagkapildi ang rason sa pagpabayad sa luna. Gusto lang kuno niyang kuhaon ang pagtagad sa barangay pag-asikaso sa deed of donation na timingan lang kuno nga gihimo niya kini sa kalagkalag ug human sa piniliay. Unsa imong gilansaran? Konsehal. Konsehal unya na pildi ka tungod sa imong kapildihan na ni maluskas mga tao dire kay wa kabotere unya mo na nangulikta ka og natin, ang cemetery adunay 10,000 square meters nga donated sa mga ginikanan sa mga Arcunada ug way labot
sa donasyon ang luna nga gihimong road access. Sa phone interview sa kapitan sa barangay, bag-ohay lang na sumiter kanila ang papeles, lakip na ang deed of donation o ilan na kiningilihok. Musugyot usab si Kapitan Ray Lauron sa city government nga paliton ang luna aron himuong agianan sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live. Ugarong buntaga, atong sayran ang update sa nahitabong linog kagahapon. Pinaagi sa ato ang pagpakiginabi sa telepono kang Lami May Dingal, MDRRMO sa Hernani, Eastern Samar. Good morning, Ma'am Lani. Kumusta Good morning, na, ma'am? Ma'am. Yes, ma'am. Maayo man, ma'am. Normal. Although ang weather nato karon is mura gloomy ang atong weather. Pero is good, okay man. Wala may sabunsang antuway. Okay. Ang mga sinayo. Okay. Ang pagtayog, ma'am, nahitabo ni sa kadagatan or sa mainland, yun sa Eastern Samar? Mauna, ma'am, among naka-confuse sa amo kasi nagbantay man jud mi sa among bantay on death activities gahapon. Mm-hmm. So, wala jud mi namo na feel nga 6.1 to siya. Mm-hmm. Bisag ang mga tao sa minteryo, daghan ra ba sa paayo, dili tanan naka-feel. So, murag sa dagat jud ang iyang target dili sa yuta. Okay. 6.1 dili 5.6 as reported previously. Ang unang report, ma'am, is 6.1. Okay. Pero obviously si FIVO nag-issue og another update na 5.6 na lang di ito dili 6.1 as originally posted sa ilang page. Okay. Pero so far, ma'am, walay mga damage diri sa mainland, mga edipisyo ninyo diha. Buyag, ma'am. Walay damage, walay injured, walay casualty. Ang sud gabi, kay nagsige man mig monitor ang normal ra gihapon ang sea level. Mm-hmm. And then kumusta man, ma'am? Wala ba mo'y nabatyagan nga mga aftershocks? Naay mga daghang nga aftershocks, ma'am, gahapon, tapos na ano say mga pag-uga karong buntag. Pero so far, so good, wala man. Wala pa'y damage reported, wala pa'y damage na na-observe. Mm-hmm. Pero so far, ma'am, kining sa mga aftershocks, wabay mga aftershocks nga mas kusog pa hinoon sa katong nasinati ninyo kagahapon? Wala, ma'am. Wala, ma'am. Okay. Finally, ma'am, unsa imong mensahe diha sa ato ang mga taga-Eastern Samar? Sa Eastern Samar, sa mga taga-Eastern Samar, particularly sa mga Hernaninhons, in behalf sa LGU, kami ang inyong MDRRMO. As always, magbantay sa uban ninyo sa tanang oras. Amo lang hangyo ninyo nga atong inyong mga na-learn sa atong regular disaster preparedness sessions is it takes to heart, dili kalimtan, aron automatic na kabalo mag-unsa, bisag-unsa pa na nga kalamidad, paglinog ba na, or bagyo, or flooding, bisag-unsa. Mag-ready lang jud, stay alert, listen to advisories, listen to the barangay officials, to the LG. Okay, amping mo diha, Ma'am Lami May Dingmal. And salamat kayo sa imong gihatag nga oras kanamo dinhi sa GMA Regional TV Live. Salamat gihapon, ma'am. God bless you. Makapuso padayon nga magpauwan ang shear line sa pipila ka bahin sa atong nasod. Apektado niini ang northern ug eastern section sa Northern Luzon matud sa PAGASA. Samtang magpauwan usab ang mga localized thunderstorms sa uban nga mga lugar dinhi sa atong nasod. Karong buntaga, makapuso, posible nga makasinati og mga pag-uwan ang pipila ka bahin sa central ug sa eastern Visayas ug magpadayon kini karong hapon base usab sa rainfall forecast sa Metro Weather. Sa Lapu-Lapu City, nunod sa nasinating kainit sa panahon, daghan sa mga bibisita sa mga samang kagahapon ang mipahiling sa medical station human misaka ang blood pressure. Pagka sa Visayas, nakatala og taas nga heat index. Ani ang report.
Padayon ang pagdagsa sa mga tao sa nagkalain-laing samang sa Lapu-Lapu City. Kay lagyo ang mga parking area ug mga 10 metros usab ang distansya sa loading and unloading area sa mga pampublikong sakyanan, maglakaw ang mga tao paingon sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Ang kainit ug kaigang sa panahon, giantos lang aron maduaw ang lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Hinunitandi sa ubang mga samang, mas landong ang Humay-Humay Catholic Cemetery tungod sa kadaghang mga kahoy. Apan ubay-ubay gihapon, ang midagsa sa medical station sulod sa samang human misaka ang ilang blood pressure. Sama na lang sa magtiayong Juni o Gingging Dakalos nga parehong naglain ang pamati. Layo ang lakaw ba? Na malipong atong tungos kainid. Okay na kayo na kung ano man nakapahuway na. Ngit-ngit akong pananaw. Murag na imang lugpad. Subay ni ini, nagdugang og mga personnel ang Lapu-Lapu City DRRMO sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Matod sa pag-asa, miabot na sa 39.3 degrees Celsius ang heat index. Samtang base sa banabana sa Lapu-Lapu City Police, miabot sa 69,287 ka mga individual na ang miduaw sa tulo ka mga samang sa mainland Lapu-Lapu sukad niya tong Oktubre 31. Dili siya yung unang kadaghan yun, considering long weekend naman siya from gigan pag-election, na staggered ang pag-abot sa mga tao. Then, ni-pick lang sa atong monitoring gabi sa pizza uno, dito ang pick nidag sa mga tao, pero manageable ra gihapon. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live. Hapsay ug malinawon ang pagtimaan sa Todos Los Santos ug sa adlaw sa mga minatay sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Base sa Cebu Provincial Police Office, moabot sa 200,000 ka mga tao ang niduaw sa mga samang dinhi sa lalawigan atol sa Todos Los Santos. Ingon usab niini, ang obserbasyon sa Cebu City Police Office kun diin walay mga kontrabando nga ilang nasakmit sa mga tao nga misulod sa mga sementeryo. Miabot sa 16,000 ka mga tao ang niduaw sa 21 ka mga sementeryo sa Cebu City atol sa All Saints Day. Trabahante sa usa ka dive shop, gipusil patay sa live-in partner sa iyang kanhi kapuyo. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, naghatod og sustento sa iyang tulo ka mga anak ang biktimang si Edward Gabanada ug nanihapon uban kanila niadtong Martes sa alas 8 sa gabi dihang naabot ang kasamtangang live-in partner sa iyang kanhi kapuyo. Giingnan sa suspect ang biktima nga hugasan niini ang ginamit nga plato. Sangpot na hinuon kini sa ilang panaglalis ug pagsinukmagay. Giuwang sila sa inahan sa mga bata apan human sila mauwang, nakatalikod ang babay. Kalit lang niining nadungog ang tulo ka buto sa armas ug nakita na lang niya ang biktimang nahagba na. Samtang ang suspitsado dali usab kaayo nga nakaikyas. Nagin sila panagbikil daan maragdi. Not in good term gud sila kadana siguro sa former living partner. Kung agin na sila maayong tagad yun, then abot na gin sa point nga mao na to, nag-away na gin, di napatay na gin sila, then wala siya kabaw, nga nagdana din ni armas ang suspect. Itong bunot din siya, kaya medyo gamay manggo ni ang biktima, ang suspect, dako ang biktima, matong lupig gin siya sukmagay. Taliwa sa kainit sa panahon, gidugukan og mga sakyanan, ingon man sa mga Palestinians ug mga langyaw ang Rafah border crossing sa Gaza. Kini sa ilang paglaom nga makagawas gikan sa Gaza Strip aron nga malayo sa nagpadayong gubat tali sa Israel ug Hamas militant group. Moabot sa 320 ka mga langyaw ang nalakip sa 500 ka mga tawo nga naapil sa pagbakwit gikan sa Gaza. Base kini sa kasabutan tali sa Hamas, Israel ug Egypt. Gipangitaan og mga passport ang mga langyaw aron nga mapamatud-an ang ilang identity. Sud sa pila ka oras nga pagkatanggong, naluwas na gayud ang piloto sa gimaneho ni ining eroplano nga nahagsa sa may Florida Everglades, USA. Sa video nga gipagawas sa Miami-Dade Fire Rescue, makita nga giluwas sa mga rescuers ang na-stranded nga piloto o gisakay sa helicopter. Nasayran nga ang lugar diin natanggong ang wahinganli nga piloto na ila sa Pinoy-anan sa mga crocodiles o alligators.
Bana sa barangay kapitan nga apil sa namatay sa dugoong shooting incident sa Negros ni atong Marso, nagmadaugon sa eleksyon ni atong Lunes, buot niyang ipadayon ang mga proyektong kabilin sa iyang asawa. Ani ang report. Sa iyang pangidaron, wa na gyud untay plano si Rodelio Kinikito umas na ilang lalay nga musud sa politika. Nahisgutan na gani kuno nila sa pamilya kaniadto nga mo-relax ug mubakasyon abroad. Apan ang mga panghitabo sa Marso 4 ang nakapabag-o niini. Ang iyang asawa nga barangay kapitan nga si Florenda lakip sa namatay kauban si Governor Ruel Digamo. Ang babaeng kapitan sa barangay Fatima Santa Catalina miadto sa gobernador kay dunay ihangyo kabahin sa beneficiaries sa usa ka programa. Hilabihan ang kasubo ni Noy Lalay sa nahitabo apan nadasig usab nga ipadayon ang nasugdan ni kapitana. Mao nga mipresentar siya sa iyang kaugalingon sa eleksyon sa barangay. Nangunay sab siya sa pagsuroy ug pagpangampanya bisan sa bukirang parte sa ilang lugar aron ipresentar ang iyang plataporma. Sa pinili ay nakakuha si Noy Lalay og 623 votes, mas labaw og 200 plus sa iyang kaatbang. Mapasalamaton siya sa suporta sa Katagi Barangay. Yang na kuan nga mga project ako kung ipatiwas sa Maanang Karsada. Naman siya project dia nga maabot na sa Lambuanon. Mukod na akong plano ma'am nga akong giabot nga nang covered court na sa ka portion nga nanay budget pero wala pa tungod sa pagkahitabong gobernador na pundo. Ning pagtimaan sa adlaw sa mga minatay, sagol ang gibati ni Noy Lalay. Kasubanan sa hitabo sa iyang asawa apan paghangup usab sa resulta sa eleksyon. Butang nga gipasalig niya bisan mitaliwa na si Kapitana Linda paningkamutan gyud niyang matiwas ang mga damgo niini para sa ilang lugar. Mo ato ning kapitana nga sa iyang lubnganan na magpamisa ko para bang kanang pagkahitabo ni kapitan kato mo gyud ko nga siya na agatana po nato. Tingin niyo tayo na i-blessing po niya kaming pagka-elect niyo as kapitan? Oo. Mo pa ni mo ni dala pong kuan nga iya kong gi padaog. Kay grabe dako anang akong pangontra sir, wa bigo na pidi-pidi. Uban ni Cleofer Lumayag og Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live. Kagamhanan sa lungsod sa Miglanilla, mitanyag og free ride alang sa ilang mga katigulungsod nga muduaw sa mga samang sa ilang dapit. Sama na lang niining usa ka pamilyahan og pundok sa mga managhigala. Nakalibre usab sa nga inay mupliti og tag 20 pesos padung sa samang. Walo ka mga PUJ driver ang nakabinipisyo sa proyekto niining kalag-kalag kay matag-adlaw sa ilang pagtanyag sa free ride makadawat sila og tag 2,700 pesos. Aduna pay libreng pack meal alang sa pamahaw, paniudto og panihapon. Nagsugod ang free ride niadtong Oktubre 31 og tapuson karong adlaw. Ikaduha na kining tuig karon sa pagtanyag sa lungsod sa Miglanilla sa free ride ilabi na nga gisirad ana ang daan padung sa samang sa mga pribadong sakyanan. Dako kay labi na karon nga init sus makatabang kay ini sa mga katawhan. Dako nagtabang kay kon kasi sa mo biyahe man tumingaw kayo nga way pa sayro labi na halid di nga nalipay lang sa mi kay mo sa gikuan ni Mayor ba Rajib. Kagamhanan sa lungsod sa Miglanilla, mitanyag og free ride alang sa ilang mga katagilungsod nga miduaw sa mga samang sa ilang dapit. Sama na lang niining usa ka pamilyahan og pundok sa mananghigala nga nakalibre usab nga inay mupliti og dag 20 pesos padung sa samang. Walo ka mga PUJ driver ang nakabinipisyo sa proyekto atol sa kalag-kalag kay matag-adlaw sa ilang pagtanyag sa free ride makadawat sila og tag 2,700 pesos. Aduna pay libreng pack meal alang sa pamahaw paniudto og panihapon. Nagsugod ang free ride diadtong Oktubre 31 ug natapos kagahapong adlaw. Ikaduhang tuig na karon nga pagtanyag sa lungsod sa Miglanilla sa free ride ilabi na nga gisirad ana ang daan padung sa samang sa mga pribadong sakyanan. Dako kay labi na karon nga init sus makatabang kay ini sa mga katawhan. Dako nagtabang kay kon kasi sa mo biyahe man tumingaw kayo nga way pa sayro labi na halid di nga nalipay lang sa mi kay mo sa gikuan ni Mayor ba Rajib.
basic special effects makeup ng Halloween season itudlo sa usang kasugbuan ng makeup artist. Tanaon ta kini sa report ni Marco Reggie Abelia. Sa unang tanaw, daw murag tinuod kining dakong samad nga daw nagtutupa ang dugo. Apan tutuki pagbalik kay di kinitinood o ginama lang sa silicone o fake blood. Kini ang gitawag nga SFX makeup ni Adamson J, 26 anyos, taga Barangay Tihiro, Cebu City. Gitudlo niya ang mga pamaagi sa pagbuhat ni ini. Una, ipapilit ang silicone base nga susama og samad sa bukton gamit ang ProsAid nga special effects adhesive. Paoghon kini sud sa 3 to 5 minutes dayon i-blend depende sa skin tone gamit ang makeup. Og aron mas tinud tan-aon, butangan ta og fake blood syrup. Pagpasabot ni Adamson nga ang prosthetics o SFX makeup adunay kalahian. SFX makeup, it's making simple details like you're making scars or bullet holes or anything. Those are simple, basic. Prosthetics is example like you want to make body parts. You want to make anything out of realistic props. Nagsugod ang iyang pagkamahiligon sa makeup niya atong 2013 isip usa ka cosplayer hangtod nga nanahimo na niya kining panginabuhian. Gani, ubay-ubay na nga mga proyekto ang iyang nahimuan o prosthetics og SFX makeup ngadto sa kauluhan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back, mga kapuso. Feel Good Friday ta kay karong buntaga atong ibida kining portrait nga ginama sa coconut shell. Tan-awon nato kini. Portrait artwork nga ginamagikan sa bagul, baby shell o guban pang materyales ang gamit ni ining usa ka proud Nortihanong artist. Ang iyang kahibaw gipaambit alang ni atong gustong mihimo ni ining panikay-sikay. Ang nagpaluyo ni ini ang Nortihanong artist nga si Jerwin Tubalia Solve, 29 anyos, taga Barangay Bantayan, San Roque, Northern Samar. Tinguhan ni Jerwin nga mapalanog pa ang iyang advokasya kabayen sa pagproteher sa kalikupan ug maminusan ang mga plastic. Oba nato sa programa, mga kapuso, Jerwin Hulve, maayong buntag. Jerwin, maupahan aga, kumusta o paki-greet sa ating mga kapuso? Maraming salamat po, mga sir. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapuso. Thank you for joining us this morning. Jerwin, kumusta ang long weekend, ang bakasyon mo? Ito, sa shop nag-stay. Maraming mga rush order kasi tapos may mga portrait din na ginagawa. So, yun yung muna yung pinagugugulan ko ng pansin. So habang ang iba, Jerwin, ay nagbabakasyon ngayong panahon, ikaw naman ay busy sa paglikha ng mga obra, yung mga nagpa-commission sa'yo. Can you share to us itong mga ginagawa mo ngayon, Jerwin? Ito po yung mga coconut shell portrait po, using coconut shell talaga na yung gamit ko na mga portrait. Yan po yung ngayon yung pinagkabibisihan ko. Mm-hmm. Yung coconut shell portrait, couple portrait, family portrait, nagawa po sa coconut shell na instead na gumamit ng material para maging unique naman at maiba, gumamit ako ng sarili kong version ng art style ko. Ito yung coconut shell portrait po. Sa unang tingin, Jerwin, na parang kailangan talaga ng mataas na ng pasensya sa paggawa ng ganyang mga artworks. Gaano kahirap ang gumawa ng ganitong mga obra, Jerwin? Actually, pag yung pinag-usapan, mahirap talaga dahil yung material ko, coconut shell. Actually, yung coconut shell, alam nyo naman natin lahat na matigas ito. Pero para maging maiba naman, yan, yung ginamit ko na mga material, coconut shell talaga, yung para makabuo ko ng isang obra. Mm-hmm. Tapos, yung pasensya talaga dyan, yung kailangan. Uh-huh. Attention in mind, yung ginagamit ko na principles sa handicraft, in-apply ko dito para makabuo ako ng isang obra. Saan ka kumuha ng ideya nito, Jerwin? Kaninong sinong inspirasyon mo? Kung ba't ito yung gamit mo sa mga obra mo? Actually,
nakuha ko ito sa yung mga retaso na kasi habang gumagawa ko ng isang handicraft product, yung mga retaso, yung mga tinabas na ng mga sobra-sobra, yan yung ginamit ko para mapakinabangan kasi eco-friendly yung dating nito eh. Instead na gumamit ako ng iba, yung mga retaso ginagamit ko rin yung tapos. Siyempre, pag artist ka kasi, gusto mong makilala kung ano yung art style mo. So ako, yung iba mayroong nakikilala sa straw, sa coffee painting. Uh-huh. Ako naman, gusto kong makilala sa buong mundo gamit yung coconut shell na portrait po. Uh-huh. Ganda yung sabi mo, Jerwin, mga retaso, so mga supposedly patapon na ito galing sa mga handicrafts nyo. Yes po, sir. Uh-huh. Bali, yung hindi na ginagamit yung mga tinabas, mga retaso, pero ginagawan ko pa rin ng paraan para makabuha ko ng isang obra. Yan po yung para maging eco-friendly pa rin yung dating. Uh-huh. Walang sayang. Walang nasayang. Wow. Opo. Ganda yan. Dahil sa art mo raw, Jerwin, may mga natulungan ka sa community mo. Yes po, uh-huh. Sir. Actually, yung mga out-of-school youth dito, yung mga estudyante na gustong magkumita ng pera na pang gusto sa mga school supply nila, kinukuha ko sila sa may labor para at the same time kumita sila, kumikita na sila, natututo pa sila. Yan yung advocacy ako eh. Mm-hmm. Na not all the time, aside sa may trabaho sila, may sideline pa, na nakaka-proud lang na galing sa mga turo ko. Yun po yung napakagandang pakinggan. Wow. Magaling ako dahil tinuruan ako ni Sir Jerwin yung ganun. Wow, sila pala yung mga bata na sa picture. Jerwin, thank you so much for joining us this morning. Salamat at of course, carry on with your artwork na marami ka natutulungan. Mga kapuso, gikan sa Northern Samar, si Jerwin, ang atong bidang artist karong butaga. Thank you, Jerwin! Salamat po, sir. Salamat sa time. Mabalik pa yung mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Uy kapuso, nabitin ba ka sa long vacation o gusto nimong magpabugnaw karong weekend? Arats na, adto ta sa tinaw glimpyo nga sapa nga gipasigarbo sa barangay Mabini sa Macrohon, Southern Leyte. Dini, imong matagamtaman ang kamingaw nga siguradong hashtag provincia feels nga makaparelax kanimo. Gawa sa kamingaw, bugdaong hangin usab ang imong mabati o makapagaan sa paminaw usab ang mga kahoy nga nagpalibot sa sapa. Inumdumi ka nunay kapuso ha? Leave no trace sa atong pagsuroy yon. Ug mga kapuso, aduna kami ikadalit kaninyo nga pabaon karong weekend gikan ni Henry David Thoreau, American naturalist. This world is but a canvas to our imagination. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV ug pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel ang GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa labing init nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Ako inyong kapuso, Luan Merondina. Ubot na mong pasalamatan at tanan ng mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, lakip na. Mga kapuso, nato abroad. Tungod kay sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV Live, kinatibuk ang puwersa. Alang sa mas dakong misyon, ug mas halapad nga pag-alagad sa atong nasod, ako si Nico Sereno. Kapuso, 52 days to go. Pasko na! Happy weekend, mga kapuso!